Maayong alam mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagdeklarar na og state of calamity ang lungsod sa Giwan sa Eastern Samar tungod sa dako nga kadaot nga gibiyaan sa bagyong Tino. Apil usab sa Leyte ang pipila ka lugar nga nakasinati og kusog nga ulan ug hangin sa pag-agi sa bagyo. Daghan ang napalid ug napatumba nga mga balay og establishmento sa Giwan tungod sa kusog nga paghuyop og ulan. Gawas pa niini, daghang island barangay ang nagpabiling isolated human sa pagpanalasa sa bagyo. Sa Kinapondan, Eastern Samar, halos zero visibility gabii tungod sa kusog nga ulan ug naputol sab ang supply sa kuryente sa tibuok lungsod. Sa buntag, misingabot ang klarong hulagway sa grabing kadaot sa Suluan ug Humunhon Islands. Sa Giwan, diin daghang panimalay ug istruktura ang halos natumpag. Delikado na usab ang supply sa pagkaon sa area kay posible na nga mahurot ang nakapreposition kung dili makahugot og biyahe ang sakyanang pandagat. Walay na record nga namatay sa probinsya apan padayon ang problema sa communication line. Sa latest na record, halos 8,000 kapamilya o kapin 25,000 ka tawo ang gibakwit sa Eastern Samar ug daghan pa ang nagpabilin sa evacuation centers tungod sa balik-balik nga kusog nga ulan. Milandfall si Tino sa yupa sa buntag sa Silago, Southern Leyte. Nagpadayon na ang cleaning operations sa Philippine Army, LGU, barangay ug mga volunteers sa lugar. Kini sa mga itong update, magpadayon na sa pagwantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.